The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More! So my God! This is MOR 91.9. Basta MOR. Shuiki, baby! Ayan, check. Hey. Narari Ayan. Basta MOR. Shuiki, baby! Balik lang. Nadungga na si Rico. Good morning, mga Mears. Aras po natin at 7:27 on a beautiful, sunny, and bright Monday morning. Today is December 30 na, mga Migs. Holiday! 2019. Holiday, its results day today. Long weekend para sa kadaghanan. Anyway, yan asad me, mga mix mamulabog sa inyo kabuntagon maghatag og pampa good vibes ang mga tres hilas di garboso. Ang mga hilas na garboso po! Oy! Kulot, Yanay Candias, Jericho Rosales, Bernie B. And syempre na main, kasama niyo rin ang inyong chubby, sexy, beautiful, pinaka-feeling nga ang mega mga migs. Tapos mat sa picture sa video sa TV, pero sexy yun sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Feelingera. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay! Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay! And syempre naman, kasama niyo rin ang SWABE ng bayan, ang Gilokog Bangas. My name is RICO SWABE. Like an earthquake. Lunes na Lunes, Disyembre 30. Ang sweldo katurang birne si Solod no ana horot na sad mga gala pertiha gigay. Advance gyapon. Alam ka na nakin. Ilang days na lang bago mag New Year? We got 3 days. 2 days? Ay, 2 days. 2 days na lang. 30 na galing. Another day, 2 days. Anyway, mga kapamilya, ilang days na lang, New Year na, o brother yung gistoryahan ang Survey sa New Year's resolution. Mga Pinoy, gamay na lang kayo kung kayo mag New Year's resolution karon. ngay balik-balik raw ay tuman-tuman. Tama ginoon. Malamang, no? Tama ba to? Tama. Grabe ka tama. Ang pangutana, sige tang new resolution, number 1 dia, ang mag-diet. Ay, so... Fitness goals. Hapunan, mga igala. So, ay mo pangutana, brother? Tagpila mag-diet. Yeah. Sa itong mga last year lang ni mo nga saad si mong gagalingon. Mga New Year's resolution nga hantod karon wa pa natuman. 2 days na lang before New Year, di ba? My gosh. Para pag New Year's resolution, makuha pa na January, February. Hinahinay mawala sa March. Wala na, tuloy-tuloy na yun, wala na. Muna yun na sa survey, every January, muna'y pinakadaggan magpa-register sa gym. Muna'y pinakadaggan runner sa
Sports Center. Kanang January, mo na siya mga igala. Ang pinakadaghan, mataguman o Season. kuan. Madagandagan, mag-exercise tara, magbago na, muna yung mga tig-diet. Health January. conscious. Hinahina din na magkawala February. Pagka March, limta na din ang tanan. Dua ka bulan ba? Sa may inyong New Year's resolution, be. Ang inyong gituman. Di ba wala? Kasi depende sa imong motivation. Number one, mangida, I'm sure ka nang mag-diet. Maria, malamang. Yes! Mag-diet, depende kasi. Kung ang imong pangunahuna, Brad, mag-diet ka because you just want to look good, dili na magsilbi. Ha? Gusto ko mo sexy ko, or gusto ko mo gwapa ko. Unsa di dapat? Dili na mo workout. Mas deeper nga mas hadlok. Para sa ko ba? If dili ko mo undang o sige o inom og soft drinks, sige inom og unlimited iced tea, o sige kog inom anang poros tamis, mamatay kog sayo di ko kaabot sa debo sa akong anak. Ooh. Kailangan nimo hadlokon nimong kaugalingon. Hala ka Mas serious. Kaysa mo yung kung nga mugwapo kasi to follow raman ang mugwapo ka. Follow ra na siya. Pwede ka na mo ang main. Di ko gusto nga. My God, nagan yung Bernie, gwapo mo ni ka sa... Lagot kayo eh. Ay, Gwapo mo ni ka sa personal, iniwang mo ni ka sa... So, actually, kuan lagi na siya. Di na siya mo ang main. abi ko, Di dugay ang follow. You know what, good, gwapo. Hadlo ka yung mga galingon. Mamatay kog sayo. Number 1, di ko kabot sa dibo sa akong anak. Number 2, nagkagwapa kong asawa, nagpakolor, nagbuhok, gwapo nagkilay, pula naglips, nagpaniwang na pod. Ayay, kay pare. Tapos insured, kuan pagi ko, insured pagi ko. Millionaire. Di na kay mago si pare. Dilo ko sa akong asawa nga, pretend that you're sad biha sa akong kuan na lamay ha. Kunwari guol ka ha. Dahil kasi pare, milyonaryo sa diretso. Muna adloko ni mimong kaugalingon. Kung gusto ka nga more focus on sa health nga part rather than focus ka sa Looks. gusto ko mo gwapa, mo sexy. Ay. Kaya I'm sure number 1 gid ang gusto mag-diet. Ano mag-diet man to? Ano man. Sa'yo ka kung ma-arthritis, Diya may gala, ha? So, may laing mga New Year's resolution na kasagaran number 1 mo gawa. Diet. Mga bisyo. Bisyo, di na mo Dangon na. Ang bisyo, brother, ang pag-undang is daily. That's Diretso. impossible. Like, for example, if sige ka panigarilyo, then suddenly you will decide on January 2. 0. That's impossible. Imo ginang hinahinayon. Kaya kung nandan ni mo usa ka kaha, kadugan half kaha na lang. Hantod, ang kaha na lang gyud pure. Saan ang ka? Mo imong dagkuto ipansak nimo sa imong lang. Slowly but surely. Yun. Walay overnight na suddenly then you stop pagkaugma hundang denga hindi pwede. Magsalimuang ka na. Hinahinay ni mo dawaton. Dili diretsyon ibton. Muna imong kabit ni mo, hinahinaya lang. Kung sige mo, every week mo magkita, TTH na lang karon. Hantod, TH na lang yun. Hantod, first TH of the month. Yeah. Hantod sa first TH of the quarter. Dayon Wala na yun. TH in a year. Ay, naku. Hantod, wala na dayon. Sa pag-move on, nga nagyapon. Oh. Hinahinay gyapon may gala. Walay move on nga nagbulag mo karon pagkaugma naka-move on na dayon ka. Kunwari nagparty-party na dayon ka, happy na dayon kasi mo mga post. You're just lying to yourself. Makakra kasi mo kaugalingon, happy-happy ka pero gahila ka sa sulod. Happy na ko. Yay! Naka-move on. Oh my God, naka-move on ako. Slowly gina ang pag-move on. Then wala magituring nga maka-move on ka within 3 months maka-move on na din.
walay fix nga kuan. Like instant. But again, ang imo da is ang hinay-hinay nga pag-accept. Oh. Di pa nimo madawat ko nga bulag na mo. Mm. Pagkaugma, inahinan nimo nga bulag na ba mi? Bro, napay question gamay ana. Ah. Bulag na ba mi? Bro, di pa man siguro ana. Hanto nga Ako may kadugay na realize chance, nimo nga no? bulag ko na lagi sa gani. Ay, tama bulag naman day mi. Hanto nga realize nimo nga bulag na gid mi kay. Hanto nga na nagidi sa ilain. Kamutay sa imong alas 3 sa kanila, suck. ASAP. Kana yung problema, gatang-atang sa ex. Ah. Tapos nadayal lang ba, nadayal. Ah. Ni miss call sa mo, ha? Grabe na nimong kabak-kabak. Oh my God, na-remember ko niya. I'm sure na nadayal, Ragon. Text din ka. No, miss call man ka. Tama na! Tama na! Wala mo reply, kaya nadayal na ba? Oh my God, nadayal ako ba? Wala na mo reply. Oy, nganong miss call ka? Huwag na mo reply. Kaya na-dial ra galing. Dili niya purpose na mag-miss call. Stoy! Anong nag-miss call ka ba? Tad, musta naman ka, uy? Tama na! Reply. Okay, bye. Lagot, okay, bye. Psst. Tama na! Tama! Turn down for what? May bastos. May ganun that. Tapos feeling ni mo ba sinakuan ni miss call sa kagbalik? Oh. Beke naman. Beke naman. Sindihay ko mapuka o mga nangatulo. Oh. Girl, nadayal lang. Tama na! Yun lang. So anything, like for example, New Year's resolution, ayun niya, bro. Like for example, if diet, ako, actually, number 1 yun, magpaniwang, balik ko sa pagpaniwang. Food yun na, ha? Food It's yun the na. food. Kasi pag musika, dagandagan og sports center, tapos mataghuman, magkaon din pong kaog sa kabandihadong pansit, Humba. wala gaman na, useless gapon na. So pwede hinahinay, i-measure na nimo mo rice, 1 cup of rice every day. 1 cup of rice, 1 cup. Ang cup nimo kabo. Tapos after sa 1 cup of rice, pag maanad na imong tiyan, dayon move na sa ka sa half cup of rice. Ooh. Ayaw mo diretsog no rice, magkurog-kurog mo na. Oh, ang tendency ninyo, laban ninyong ulo, sige mo sapot. Anay masulod sa inyong mga utok. Okay? So, hinahinayan ninyo mga igala. Munang yung slowly me. Hinahinayan ninyo, ha? So, kung may sunod bisyo, pagkagastador. Kana attitude. Mag-save. So, pag-save nga, kulang magaling, no? Ipon. Live, by your, sa pag-English na, by your own means. Your means. Yan. Kung mag-menstruation daw ka, Ito. di pasabot may gala ka ng ayaw gid og gasto sa imong income mamora na. Kapilagi ko siya inana, sa'yo mag-storya mi sa akong asawa. Kamusad, isumatotal gali na pilagi income ninyo sa usa ka adlaw o sa usa ka bulan. Sweldo sa akong asawa plus sweldo nako. O na. Okay. I-total. Iba't ang pila man, G's, iba't for the sake of discussion, 15 o 15 mong bana, 15 mong asawa, 30,000 ang bulan. Oh. So muna yung income. Kung wala kailangan source of income nga na maligya, wala akong trabaho lang yun pure. Iba't itong 30,000 lang. Oh. Hindi mo rin ilista mo rin sa pikas, pila imong gasto. Kurinti, Water. kinamalit pagkag-aircon. Da. Tapos nangutang pagkag-appliances. Mm. Tapos sa una, motor naman ito, nagpalit pagkag-auto. So naduga na po nimong gasolina, oh. Pag sumatuman mo 50,000 imong expenses. Kaya kipa-eskwela, Sobra. kipa-private man imong anak, oh, mo na din na di may gala. Asa ang sobra. So pag suma total sa expenses, 50,000. Ang inyong sweldo, 30,000. So,
Kana palandaan nga pag eskwela, every month, negative na mudaan. May bastos. May bastos. Muna daw ito yung kamaturan, promise. Ang uban na in denial lang. Again, o kuha mo papilya, sweldo si mong bana, sweldo nimo, or kanaon sa inyong mga income, nagtindahan ba mo, itotal na tanan. Tapos, ibutan mo na sa wala nga bahin sa papel. Sa right side dayon, inyong usual nga bayro nun, tubig, kuryente, Internet. loan, internet, o kung sa pa ng mga ambisyoso ninyo nga gipanguha, Show sige. o isuma total. Kaya ba sisipong pangutana ba, narabas yung mga banang magsigyo, asa na yung pinapadala akong kwarta? Wow. May bastos May ka. mga banay nga na, asa na pinapadala akong kwarta? O siguro nakikasuga sa, May bastos. ano ganun naman ang Sudan? Di ba spam akong gusto? Anong biplop na sab? May bastos. Dayan kay istorya ba, no? Desi, isuma total para makita si mong baon nga bana. Da. Mura kung sa kada ko ang sweldo. May bastos. Walang, muna itong income. 35,000 a month. Wow! Wow. Minus tax. Net na net. Gikuha na nag-tax. 35,000. Lang, muna itong mga gast atong kuhan gikan every month ginato nga gabayro nun. Tuition, anak, kaon, gasolina, pliti, ano. 65,000. Da. Nagrinta pa kas balay o di wawan ka, di negative na ka o si? Mangutaan na pa nga anong lisod kayo, ang imo na yung basulon ng Duterte administration. Tinood, grabe ka tinood. Total. Kami gusto akong asawa. Di ko mamakamasak kami sa kong wife. May gala. Ako nang isuma total. In fairness, naragid ko sa kanang musulod akong kwarta, mura ni siya. Okay. Mo po na akong ibayad, why mabilin? May bastos. Igo-igo lang. As in. Dahil may uban mo na makita sa akong gig. Mo PM sa ako ba, grabe kita ba akong gig. Sila na nag-compute na, wow. Nag-compute nila dambi ang talent ni Bernie times, wow, dako kayo. Basi gusto kang replyan tapo ka sa akong bayro nun. Basi gusto sa ka. Para makabalo sa ka, no? May bastos. So, hirap ito mo kwenta o guwan, pero may nusi sana sa imong expenses. Para makonsensya po ni mong asawa nga sig palit og bag. Ang bulan, sig ilis-ilis og bag. Bekeneme. Sensya na sila, Brother Burns. Para makita nimo kung ana, diba? Kanang mga bana nga sig palit lang accessories sa Last na motor. May bastos. Para makabalo po ni mong bana kung unsa kadako ng paksi nga bag-o na po nga tambutso nga iyang gitaod sa imong kuwan. Ayuban man gono sahay, di actually kita gyud honestly, di mo ko tagalista. Sira tago na hona ba? Nga muna tong kuan gasto na ta. Truly. Sobrang mo na para na to brag wala lang. Dako man to kung sweldo to ni Agi. Na ba? Ta problema naka kwarta ta ng December kay dagay mga bonus ana. Mo man puy apunting mo tanan ito i-save mo puy atong gipanggasto na nga nasab. Oh, wala nga. Tapos, move on na tana may gala. Ito piece advice na ako karon. Yan. Excited. Tanan garboso karon sa mga sinina, sapatos, tanan bag-o. Ay? Sultian ta mo kung inyo ng sulubong karon walay makapansin ana. Ngano man, pangutan ako. Nga naman. Kamo tanan bag-o. Dili mabida. Wala. Ayo, akong sulubong no karon puros mga karaan. Dito na ako sa February sulubong ng mga bag-o. Karon mo gawas magparty bago yung polo, pantalon, walay makapansin ana, promise. Kay kamo tanan puros bag-o. Gusto nimo nga mapansin nimo ng bag-o. Dito na mo sa March. After. 3 months after. 3 months after? O dito na mo sa February. Di ba? Mga garboso mga tao karon, mga puros mga bagong Gadgets. sapatos, gadget. Sinaw kayo. Sinaw tanan. Pag mato mga party, wala di na mapansin. Labi na nga nating klase pagbalik, ayaw kana mga estudyante. Ayaw mo og karaan ang mas mapansin pa mula karaan lagi. Ay, wala. Gubao na sapatos inyong sulong pagbalik sa school. Kay tanan ana, puros bag-o. Di na mapansin ang mong bag-o. Sabi na kung hili ka papansin. Hanggang kaya na sa Facebook, no? May bastos.
Mapuno sa selfie. May bastos. Bagay, ano nag-follow masag ha? Mapuno sa bumirang silang mga self. Mingon lagi ko lagi. Usa kaya kong reaction no kung akong anak sige nag-selfie, no? Sige lang yung trabaho, sige nag-selfie. Di ko kabalo kong anak, kulang ba ka sa pansin anak o kanang gapapa, di ko kasabot anak. Butangi yung katuturan imong post, anak siguro na ako si Ella siguro. Anyway, so balik ta sa mga bago ko na, ha? Advice na ako ni. Advice sa inyong uncle. Kung mga bago mo balik og eskwela January, katong mga opisina, ayaw soluba sa tanan bago. Sayang. Ayaw. Karaan Excited sa. pa naman sila. Karaan sa. Madamong daan. Karaan sa. Walay makapansin anak kay tanan bago. Ang nakapait pagil lang anang puros bago, no? Bisa pag original ang brand sa imong gisulog. Pero naong ni mo apiki, mura gyud og piki gyapon tanan. May bastos. Ngano man ang uban, nga misa og piki ang ilang mga brand, pero tungkol kay tsuraan sila murag original tanan. Life is so unfair. Life is so unfair. Ayaw suot kundi ka ngayon. Brother, sus, kapila ka, nipalit kag mahalon. Kaya abin nakatip, may na uban mga, Brad, nakatipid ko ani nga sapatos, Brad. Pila man 25,000 ni. Ha? Oo, kapalo makatag 60,000 ni. Grabe ang sale 25 na nakatipid ko. May bastos. O, di ba na yung mga anak? Kapalo ba ka, Brad? Tag 25,000 ni. 5,000 na lang ni. Na chinelas. Di ba na ba yung style niya? Naagir. O, yan naman yung panghinambong ina. Oh, siya. O, di ba? Sus! Ambot lang mga gano'n. Ang problema karon bisa pag mahalon na, nagyunahong may gala nga bisag mahalon niyang gisulob. Pasaylo ako may gala, no? Nagyunahong nga pag musulob. Bisa pag original mahalon, burag yun og fake gihap. Ang ang unfair kayo na uban bisag di ng class A. Ang class A kaya doon naman sa original. Class C na lang. Wow. Ito ang fella kay fella, dili fila. Pero tungkol kay Churano, gwapo siya. Mas original, gaya punta na ako. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, boom, boom. Rada. Ano ba yan? I just wanna. Diba? Sakit ng kamatuoran pero kailangan dawaton, may gala. Aww. 7:49, ito pa ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga GIAHAK upay akinindughan ko ano nili ako maskamag unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O.
Og sa tanang mga tigpaminaw sa gugmang giyahak drama edition. May kandaw din sa tanan mga ga-kuan ron, mga ga-alumni homecoming. Dami. Daghan. Tanan ga-alumni homecoming. Wagi ko, inapilam siya kisa. Sa ilo Basic, ako na mapil ko reunion, magastuan ko. Mag-hosting ko, ako may hosting na lang sa ha. Okay, bye. Sabagay na ba may reunion next year? Next year. Saan makatunga? Reunion ako sa Corpus, sa akong batch, sa Tibok Corpus, sa USTP. Grabe. Inyo na natanan. Sa akong pika sa mga agoy dyan, Bosco College. Sorry, yung kayo. Saragi akong tubag. Wala lagi ka. Namugas ko diri. Grabe ka Pasaylo, pangitaog. The best day gid ka nila. Wow. Murag mag-live siguro ni si Maria. Wala ako. Murag kanina rin ka nga, murag pabor gigi ka perminti sa ako. The best day. Kaya, Narot na may mong live, di ba? Ano masih mag-live ba niya? magul. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Arlene, Danim, above every name. Si Arlene. MOR, Aan ko ang mafay, Yuya. Na ako'y ba na MOR? Nga sa una pa lang kabalo ko nga talabahi kayo. Talabahi or himayi. Sa hilig ko babae, himayi. Hilig lalaki, hiyaki. Sa tawag ka na. Talaki na lang. Tala. Himayi, hilaki. Ah. Kung sa bayot, himayot. So, ano to na term nga, oy, mamayot sa tabra? Ano wala tayo? Manumboy ta karon, brad. Ba? Labi mga girls na nagtatap, oh my God. Manumboy ta karon. Part. Mamayot ta ng part. Lalo ko. Snowbeard ay dala. Naman kay Snowbeard. Mamayot ta. Di ba yan na ba? Yeah. Labi mga girls, like ko sa manumboy ta. Pero mag-ayamig sa manumboy. Wala ka nakadungan na? Wala. Mga girls na manumboy. Boy, kita-kita na lang. Okay. MOR. Sa among relasyon, nag-live-in me sa akong boyfriend niya. Itago na sa pangalang Rodel kay nakaanak mig isa. Okay, MOR. Sa among panaguban, murag wala may hiskot-hiskot about sa kaminyoon. Pero sige na lang, kay love lagi. Maybe we're just busy sa among mga career. Wow, career. Bagay bata ko man sa amin, naman sa early 20s. So gauban mi, ama. Wala. O nagtuko MOR nga nagbago na siya. Kinana siya anak. Apano sa kadlaw ni Ana, nasapon na ako siya sa iyang social media nga na yung mga ga-PM o ga-DM. Sabi sa PM. Private message. Ayan. Ang DM. Direct message. Ayan. Ang M&M. Huh? M&M. Di M&M? Chocolate. Not in your hands. I just wanna rollie with a dapper. Okay, more sa akong pagkasapon niya. Ni-deny pa siya permiro. O kadugayan, ni amin rapod siya. Oh. O, di na nagsaga ng akong gumanggi.
sultiin na lang lagi ko. Uyab ba to nimong nag-message sa imo, ha? Dili magutanan, mag-message lang, uyab na dayon. Di ba Kaklaro ato. Di ba pwede nag-curl lang? Nag-care? Wala Yung na. totoo oras. Nakuan lang to Adlaw siya. na pag ito. Na wrong send lang daw siya. Supposed to be sa iya daw tong kuan, husband. Na wrong send sa kuha. Husband. Klaro pag gid kayo nga nakay-delete na conversation. Kaya nga Maklaro nung rin, maklaro rin naman eh. Maklaro rin. My God. Alam ko kikidilit. Ano lugar nag-reply siya, okay niya, wala kay text. Oh. Ah. Dili ko masuko. Niyon lang kung sa spelling sa Dili lagi ko okay. masuko. May bastos. Niyon kung sa spelling sa okay. Muna siya okay. Ang galing mo! Babe, hindi na to na. Wala, kalimti lang na tanan. Kalimti na tanan. Ayaw, yes. Babe, hindi na to. Apo- Bago lang nag-Christmas, babe. I love you. Sige na, ay, nakalimti. Char lang to tanan. Wala to. Si Char. Di lang niya ni Permiro, ha? Babe, kabalo begyo ka, babe, nga. Uyo, ayaw ko, ha? Tingnan ni begyo may mga Ayaw ko, gwapo. bidawiri. May bastos. Tingnan ni begyo may mga gwapo. Dagang kay gusto mo sira sa tong relationship. Dagang kay gusto mo kuan mo intera ka na. Dili. Pero kabalo begyo ka nga. Ikaw, begyo. Sultiin na lang lagi ko. Uyab mo ato, dili. Ayagot ko ba ang gabi? Okay, fine. Sa cute. Oh, tawara ka? Suka mo. Uyab mo ato. Yeah. Pero babe, kuan naman to nga ng char-char naman to nga. Puro rami chat-chat. Ay, ko, Chat-chat lang ko to nga mga good. i-block na ko, be. Ah, Delete sure, na. sure, sure. I-delete na ko. Di, i-block. Wala man, babe. Kuan lang yun daw nang... Unsa? Kuan lang ba? Kuan lang ba ka nang pasakay-sakay lang ba? Nakita mo lang ko siya sa Abi ko ba Tinder. nagbago na gyud ka? Nag-try naman ko kuan ang Tinder. Abi na ako humog gid ang Tinder. Tapos kita na ko tong Juicy. Tinder Juicy. Hotdog na yung sabot. Ha? Mo ba? So nakita na ko siya, nag-chat-chat mi ana. Tapos dito ra ko Okay ko na, to- ayun na, Pero ayun. ang Ayun among na, palami, pag-explain. ang among palami dito ra tanan sa cha. Wala mi ingon nagkita gid ana. Alo na gid ko, agit ka nagbago. Binabi. Sige, dili na sila. Saan na, ha? Saan na, kaila ko na? Oh. Oh, kaila ko din. Yeah. Sorry. Promise, wala na. Delete na lagi na ako. Di na ako mo reply na niya. Di na ako mo reply lagi na. Promise, hugaw kaya na siya tuhod nga babae. Hugaw to, tapos dili tupong yung tiil. Mubo yung wala kasi yung tuo. Oh, wala na din na. Tapos bakang pag yun. Sus, promise, layo ra kayo sa semo. Layo ra ka, hamison, chabi-chabi, bulaw. Ay kog lingaw, abe. Mas lami pag ikamuungol. Mas lahi ka. Sample! Sige na. Wala na lagi. Sige na, kalimtan na natin, ha? Puyo, be. Holiday season. Nasuko sa imo. Nasuko ko. Puyo. Puyo. Ay, puyo. May bastos. Kasi na-smile na siya. Achuchuchu. Mga paperworks. Oh, coffee, oh. Thank you. Wala pa na yung creamer, ah.
Okay lang di. Madut ko ka nag-sweet kayo coffee. Mugaling ako ba nag-advise sa'yo mo para di na kayo ka mo. Yeah, tama. Saan pag-modulate sa tinga? Wala na biya ka. Di ko gusto ang... Wala ko pakagsaman. Ay, grabe siya. So, unsa man, naghatag ka sa kape. Wala ba na? So, ayun. Nili eh. Ayun. Yeah. Kamusta? Okay lang. Hingaw lagi mong newsfeed karon. Ha? Browse mo gugubang tanaw na ako yung mga newsfeed. Ay, wala. Wait. Wala kay mga my stories karon. Ano siya ba? Wala. Unlike ito mga last week, dagan kay mga boomerang, like ito mga nganganga, buka-buka, may nga na ba? Wala lang sa mood. Wala akong sa mood. So tinuod. Ngonsa? Nga? Ay, grabe. Wala. Today. Dungog mo kayo nga imong bana na sa nagapila-pila ng... Okay. Ngayon, nagila ka gapon. Say. Ay, samo ka lagi. Kapoy kaayo. Ano sa naman po de? Ay, sa punasad na ako. Nag-apilisado? Sa? Kanang lang gikuan lagi nga open-minded. Lay man to. Mauwi mo pa sa buong. Tabi, ano sa man? Lay na po niyo babaeng, gatsyat-syatan, kita pag-uni sa hotel eh. Pag-uning ko, bana. Sa bana ba? Murag, tukay na ba kaya nga na ba? Na, mulang. Piging na ako magbago na pag... Ano daw? Unsa may gapangitaon daw niya na? Unsa may wala ka na? man. Di mo ginasyaga sa bagay, nangyayamot yung ginadinay, wag sukad ka doon siya, nag-amin siya nga. So wala pa gid lugar siya ni amin, lo? Ilaw nyo. Oo. Kira ka? Lagi. Kasakitan mo good ko. Pagod siya, diba? Grabe. Todo na to. Sa bagay, kinsa mas di masakitan na. Labi na kayo mong kanara. Ayun Salig. na pag-stay. Okay na. Sure ka? Okay na. Sige lang. Nakumpanyo. Ay, kabala ka na labahan lagi na. Ay, mo ng banyo. Abi ko trapo na ito na diri sa Subukan desk. mo. Bitaw, thank you. Okay na. Saan po na mong gisulti ni mo? Pangita pagpalusot. Wala galing to sa chat-chat ra galing tong bayana. Wala pa mo nag-reply lang. Chat lang. Sa lugar to? Sa lugar itong mga resibo lugar, ngayon ginapadal mga reference number. So kapadala po day kag kwarta. Oh, Pero unsa? Wala kay ginasustento sa iya, ha? Say korta. Takang ka istorya eh. Ano yun sa man tong mga Christmas gift ngayon mong gipadala? Flowers, chocolates? Wow! Nga ikaw wala man gay ka nagatag sa yung bonus sa ako, ah. Asa mga ka-istorya? Asa mga dungan ng istorya oy? Importante kung asagikan, pagtukan na lang gud sa tinod, Rodel. Saman? Oh, katingong. Asa mga na... Oh. Una-una. So, tinuod. Saman, gusto pa ni mo akong screenshot to. Kapila ka nagpadalag kwarta. Pulihan na ko na ito na yung 52 10 yung cellphone mo. Pwede na maka-print screen. Saman. Kausara, So, unsa mang babe. gyud? Kausara man na, Inguni babe. mo, chat-chat, rongsen, yan mo naman di ay ni. Padala ka naman di kwarta, mga regalo, uban pa. Kausara man. Kausa, klaro ani, walay laig date. Ha? Oh. Kausara man, ha? Wala. Twice a month. Sa lugar nito sa... Rekord ko buanga, bi ko mo bugok. Ha? Saan sa magyod? Sorry na. Wala lagi, gyundangan na lagi na ako na. Kit ko. Limit na ko 50,000 raman. Wala na dayon. Wala ka.
Pangabot og 50,000 wala giundang na din ako. Pina-realize na ako nga di naluoy mo ko sa iya. Kay naisakit daw yang mama. Gikurikong daw ang hita siyang papa. Kailangan daw ointment. Ana ba mo na nagpadala din ko ointment. Tamahal mi tong ointment tag 55,000. Tatingala din ko kay matagpadala na ako kay ingon siya nga na hospital. Bago yang buhok, bago siyang bag. Nagpakilay, nagpa-lipstick. Nagkagwapo siya. Pero naluoy lang ko sa iya lang. Ikaw ba kasako ang akong kasing-kasing biya sa charity biya mo padulong. Munang-una na akong gipanguyaban si Charity. Lagi ko'y love. Mo to nga ikaduha si Lovely. Ako ba gusto na ko nga ihatagin ang akong mga graces na na-receive. Muna sa si Grace. Asa mo ibutang si Arlene? Asa lang ko? Kanatanan ako mga Harlin sa negosyo. Lang, ay kabala ka. Kiundangan na ako. Wala na, naluoy lang ko sa iya. Kay luoy kay ilang family. Lagi, galisod na doon silang balay, bayad silang balay sa pueblo. Galisod na silang bayad silang monthly og equity. Sabi mo ko niya, nagpalit og sakyanan. Nagbalik sa house. Galisod na sila. Ang galing mo! Muna naluoy lang ko. Pero kausara man to lang, promise. Wala na gyudayon. Sorry lang. I love you. Wala, mo lagi giamin ako, naghatag ko. Pero kausara to. Tungol lang to sa akong kaluoy lang. Lang, ikaw bigyan akong love. Sige na. Sige na, sorry na. Promise lang. I love you, Gid. I love you, kayo. Kapadala pa siyang mga kwarta. Ha? Flowers. Grabe. Ay, palusot kay katong flowers kay para doon sa altar. Katong account nga kakong ipakita sa imo. Account? Katong account pa. PM daw, nakita ni mo. Kato. Kato account. Kato lagi. Ako wasa ko kabalo sa lahat. Account kini si Rico. Sa imo ba? Murag, wala ka dumdum pero basta. Grabe, be. Grabe, yun. So daw, be. Ginay na sa niya. Of course, as usual, yan na po ding giingon, nga naluoy lang yun daw siya. Ay, no, hospital lagi daw to eh. Mabito ko ingon bitaw sa imo nga ayaw na lagi. Uy, lagi ka. Ano ga-stay pa mangyapon ka? Sa pamodyalit? Ano ga-stay pa mangyapon ka? Nawasim ka mo. Okay lang. Balo ha, isip office mate, concerned kayo sa imo ba? Kita ba ay partner ni sa atong trabaho dari, di ba? Kailangan kayo. Tanawa itong mga halin na ni sa atong lapida karon. Ikamay, sukudan Sa January man naghanan na. pero mapod lagi mag-ampo pa ta. Pero kabalo ka. Kapoy nakit ko na kung bana ba? Bitaw, nabantayan ako, murag kapoy kabugatan nagigika na. Bugat nagigika kasi ka nagbako-bako. Alipit tabangan na ka na, be. Ang sa? Murag bugat nagigika na ba? Sino pa sa buot? Kana, kasi matubangan, bugat nagigika na.
Hi, babe. Oh. Uy. Nag-order ko sa kwan, babe. Favorite food. Para sa imo, ha? Nara. Ay, nara itong imong mga bracelet na yung favorite. Favorite bracelet like that. The rose here's- gold. Yeah, there is. For you. Nakita na ako ganina. Wow. Ayaw pa na ako sa kipay kaya nag-increase mo good siya. Like, di ba, kasi ako di ko mo pala ka na mag-sale, kini barato siya. Ni mahal man siya ni times 2. Gipalit din ako para sa mo. Babe, fresh flowers. Ay. Wow. Love you, babe. Sus. Love you, babe. Babe, yo. Lugid ko, inanagid ka ako makasala ka. Sige pa, mawi, cute. Bisab. Ika 55 pa lang ilang ko tulong nga sala mo. Ingana na din ka. Sabi sa kayo, di kayo mo ma-forgive mo eh. Di ba na ika 60th na gibuhat? Babe, kabla begi nga. Ikaw ra begi. O lagi. Babe, sorry na. Iwiran ako yung mong kamot, babe. Fati-fati na, ha? Babe, Busy ko. babe. O lagi, thank you na. O thank you ng mga food, bracelet, kaning mo. Ba. Ano mo na siya. Imong hands, babe. Close, open. Okay na ka. High five. Yo. Sabo ka. Align. Approve. Duterte. Hindi na yung fist bomb. Dili na fist mo. Duterte. Babe. Bula ka, babe. Na ako'y salty sa'yo mo. Matug-an na gid ka? Grabe sa tugan namang gugo. Ah, Nagmahay na galing ko, nagsorry na galing ko, di ba? Di ba, nadawat naman ni mo. Wala na lagi, yun na lagi ko maging ana. Last na to. Char. Ako limit 55th ra yun. Sinapod na. Babe, bala ka, babe. Naunanaan ako ba? Saman. Siyempre, sa itong relationship yun, ako mag-ipiminti, di ba? Ako mag-imurag bugoy-bugoy, yan. Aminado mag-ikuan. Ay, grabe! Sobra, babe! Ay, sa itong relationship, Yahan. ako mag-ipiminti makasala. Mo cute! Mo cute! Narealize na ko, babe, nga if ever bitaw, kung gusto ka mag-cheat, okay ra sa ko, ah. Unsa? Di mo ingon? Kanang, I mean, kung gusto ka walang manguyap po kag laing laki bitaw, ako okay ra sa ko, ah. Gabi na. Babe, Lugar. siyempre, sala man ko. I mean, ako willing ko, babe. Basta nga ako lang, babe. Ay lang, pagkubulagi. Ako okay ra sa ko, ah. Oo, nga mag-uyab-uyab kag lain. Nabuang ka? Basta ayun lang po, di kaduwa. Dapat kausargin mo kaboto. Okay na pagkit kung di may tabo sa mo, ah. Basta, wala lang yung feelings. Uy! Wala ba? Di na. Seryoso ka? Okay ra sa ko, babe. Unsa man ka? Okay ra sa ko. Basta kung mag-lips to lips mo, walay gawa sa dila. Tapos, ayaw pag piyong-piyong. Kaya kung naipiyong-piyong, naman ay feelings. So, lagat lang ka na lang. Okay ra sa ko, babe. Babe mo nag... Tinabo. Lay. Okay ra sa... Promise, babe. Di ko masoko. Kumiyong ka... Pero kita pagyapon. Oo. Mula itong sabot. Ay lang ko bulagi. Para kabulong ko babe nga kanang nakasala ko. Ana, sa ba? So para lugar, to be fair. Para Paris ba? To be fair. Tiyo ka Sige, mo. okay ra babe sa ko babe. Okay ra sa ako nga manguyab ka. Anya. Mo lagi to. Okay na daw mag-cheat ko. Basta kami lang. Ha? Suktan
Saan ako niya nga mag-cheat-cheat? Basta ang ako alang di na ako siya bulagan. Pwede lugar ka mukuan sa uwan. Lagi lugar, okay lugar ka siya. Yun. Yes! Yes. Yes ka. I mean, kun ba? Dabi, nakauna-una na po na nakay... Actually, wala. Until na wala pa ako ka-recover sa iya. Gusto mahitabo. Nagkakatawa lang ko nga. Pero seryoso gid siya. Arlene, basin mo na gini chance din mo ba para maka... Ano padul ka? Para makalingkawas sa... Baloha. Kabalo naman siguro ka nga. Dugay kita kang idol, di ba? Huy, masabi sabutan ng dugay ni mo idol. Balo biya ka lahi, gina akong trabaho. Tapos nakita yata ka, murang gusto ko nga mag-uban, pero hindi, murang... Idol kita ka, bay. Grabe, bay. Perti kayo. Sa una, sus... Katumas dako pa ka sa una. Idol kita ka. Kita ko daw, ha? Sila yung marang... Ikaw, basin... Beke naman? Beke naman. Andam na bugay ko. Buang, puyo. Di, total, nag-cheat man po siya sa imo, di ba? Why not? Balusi siya ba? Balusi siya ba? Unsa man, balusan na to siya. Sige na. Ay, saan? Puyo, di Promise. mo kasi ngayon. Promise. Puyo, di mo kasi. Wait. Okay, sige. Sa nahubog na sa iced tea. Ay, so tipsy na. I'm so tipsy. I wanna... Iced tea pa manggod, iced tea pa. Okay, Lord. Okay, agak. MOR, so word. MOR, wow kasabot sa pasabot sa nguyam. Gusto niya na mag-cheat ko. Kay burang pa konsuelo daw sa akong sa iyang pag-cheat sa ako. Consuelo. Konsuelo, pwede din nga na. And in fairness, MOR, medyo gakatem ko karon yun na mag-cheat aning akong office mate. Ay! No na. MOR ko mo sa akong situation ani. So pa nga klase nga relationship ni. Nga hayaan kasi mong uyab nga pwede ka mag-cheat sa lain. Wala ka. So man ni makipag-cheat bagyo go. MOR, please paspasin inyong reply kay nasa akong atubang karon ng akong office mate. Gulat siya, MOR, sa inyong suggestion. Naka-brief na lang siya ron. MOR, please, okay ko sa ngayong buhaton. And of course, Brother Bernie B. Si Brother Bernie B. Anyway, mga migs, alas 8:47 na sa ito ang oras mo. Ay? Mic check. Yan. Again, 8:47 na sa ito ang oras. Holiday because it's Results Day. Unsay mo hanggaw na nga food. Kalit. Ambot lang. Oy, kato na yung mga late na maganingon nga pasensya kay Bern kay or mga DJs among ang ilang regalo lagi daw. Until February among kuan. Extend. Oh, wow. Pwede mo dawat until February. Before my Chinese New Year. Pwede mo sabay sa 3 Kings. Pwede. Pwede rapod ha. Gusto mo galit, bro? Nagkanaw na lang ko galit sa kuan. Apa ba yung mga sobra diya? Ito mga lechon ba nga Gipaitis. freeze ba? Kalamiyan. Mo ito ipirito da yun, di ba? Kalamiyan. Ay, kalami ka, yung may gala. Perti. Sumuro to. Mauli. Sa inyong handa nga gi-target karong gan? Dapat parang something... Karong New Year? Noche. Isda, good may isda. Buena ni? noche. Something Same, colorful. seafood din kami. Isda. Naiuso ka ng, di ba ka lang ginamix tanan? Shrimps, Tahong. crabs, tahong. Tang resulta, hubak. Na-allergies yan ka. sana. Itong mga allergies, Allergies. pakireview. Ay, pero okay na daw. Nadilagi daw na baby mo allergies. Kaon yun.
Mo ba? Ito mo daw ni mo na ginababy. Yes. Mo daw ka nga makuhan. Mugara siya. Wow. Pero just to make it sure, balo lang mga antihistamine. Pamalitan mo daw ang antihistamine. Mapabuto ka mo mga brother. Napamoy Dili. mga yearly pabuto. Dili sa ko pabuto karon. Wow. Kaya wala ko ipabutahan. Ano kung sa Westwoods kung Allowed ba? allowed ba may magpabuto? Palit ko itong libintador ba? Sa inyo, Sa Bugumang God, katog yung sitaw na ng Judas Belt? Dili ka ng libintador yun. Ang Judas Belt, kaya gamay ram to. Ah, Itong mga tagkuhan Bawal man siguro na. tama Pabugaw no? sa malas ba? O mga chismoso nga silingan. Papapak. Bro, gusto ko diya sa bagong balay. Ito mga 1 hour gid. Tinuhuan biag yun na nga. Wala. Ang Swerte. mga baday. Alam mo daplin sa dalan po, no? Ay, grabe. Une, Pabuto mo. abog magputo. Ay, abog. Pero Nga recipe nga. Magpabuto itong mahalon bito nga fireworks. Wow. something sticky man daw. Color. Kanabi itong firework, kay pagbuto, di rin ka magmahay, no? Oh, Alak. Ay, bastos. Buso. Kapila na. Kana lima. Kana pagbuto na sumura to. 5 mil na sir. Sa ito lang kipanglabay ang atong kwarta. Pulbura. Kanang ginabaliga karon na kanang giga China nga Kana- square. kana mga box? Napampalupad-lupad nga kuan. Tagpila na. Sa ako nabalaan katong karong ingana nara na sa mga 3 to 5,000. Ha? 12 kwan na 12 ka ingana. 12 kaluparan. Oh, lupad. Kanang ana lagi lupad-lupad. Ang Sir Jeffrey, ang... Abi na ko tag 250 ra na. 50! Ay, wala pa buto karon nga 250 day. Wala na brother Bern. 50. Sparkler. Sparkler na nalitan. Dito ka mo palit sa January 2 barato na na. Wow! New Year! Wala na di ay. Manana mag-goal. Dapat 31 Wala na yung uban mag-goal. magpaigot mo palit. Dito na sila mo palit sa mga 11:55 11 PM Last hour. sa December 31. Ano, sige na, sir. Pagsang presyo naman na. Sige na, boss. Sige na, boss. Sige na. Happy na mo. 5, 4. 4, 3. Sige, tag-G's na na. Libre katol. Sa muka. Uy, in fairness ha, safety ng katol, Brad, no? Basta butang sa stick. Kanang ibutang ni mo sa tama mo na ginabot ang katol, butang ni mo sa stick, para di kay ka muhawid. Ang uban magod mahubog manggod. Diyan na din. Mahubog, isaw na din kayo. Hawiran ng triangle, sigaan, pagsiga, labay. Kasi kay mabali ang katol, may nalabay ang katol. Kanang posporo, kalas man. Sumo ng katol, butang ni mo sa stick, para at least layo ka. At least kung pag-ana ni mo, musirit sa sa kuan, ritso sa kay gamay ra pabilo. At least layo ra imong kamot kay Tama, nasa tama. stick. Tama, no? Wag kaon biya biko niya pag mo pilit ng kuan. Oh, ang biko pa, mo pilit pang sus Ginoo. Pabuto. So kung ito magpaboto, medyo ingat-ingat may gala. True. Tomorrow, naku, sugato na sa nato tomorrow sila. Magbanad eh. Mandi. Magbanad eh ay. Ma-dead air na sa Dili na. doon na sa stasyon. Sa una kay Bugo Matobala mo diyan. Sirit diri pa nila. Oh. Kaya pa mi sa inyo guys, kami pa. Ay, grabe. Hantod alas 12, pa mi ato. Oh. Amo gyud ni sacrifice pag-uban sa pamilya para sa inyo ha. Tinuod gina. Malag man din air. Di there. So busy ka ron ti pamalit og ano no, mga prutas. Yeah. Mga something lingin-lingin. So, mga tinuan. So, Coconuts. tapat din ganina sa pamaspecial na interview na ko ang ato si Sir Benedicto sa RTA. Galabad yun lang ulo ng traffic pero unsa tamang gyud gi-aprobahan man na mamaligya sila sa dalan. Ang problema brad ani, dapat 6 o'clock. 6 o'clock pa. 6 o'clock pa mo pa na ipagsugod og butang. Dobi. Ato diri nga alas 4 alas 5 para nga sugod naman. Early birds. Tampang utan na pag diha, pagulat tay man na diha. Di man taka Z si paano mo, Z Hernandez ako niya. Muna uban na mapaunahan na eh. Pwesto. Oh, pisto. Si paano ni mo, Z Hernandez ka sa mga, uy, abaday ka, dali ka, dako imong pisto. Biski ang ubang mga original, kakapulihan na sa kuan. Yan. Munang likay na lang gyud mo sa Kugon. Anala. Importante ang lakaw. Sos, nag-mall lagi may gahapon. Porbida. Sa parking lot pa lang may gala, di mabangbang. Bagay. Cannot bring. Di Huwag madala. yung choice. Kailangan mag-date-date. Ay, pagi. Det. Nagtanaw naman mong sine, MMFF. Nagtanaw may gabi gahapon. Anong movie? Kang Vice Ganda. Walay kwenta nga movie.
Budig yun. Funny! Pero ka nang Samo kay 30 minutes na, wagi klaro ni nga movie, Miguel. Pero funny. Well, siguro, not as funny as katong mga sa unang mga panahon, yun kay, siyempre, basic, mo naman ginayang mga kuhan. Yung mga antiques ba? Natagaan og kuhan, natagaan nag-break si kuhan, si Brain Damage. Si Brain Damage, Wow, natagaan apil na siya. siya. Apil na siya. Sila Ate Jackie. Oo. Ayon. Sila Ayon. Tapos, siyempre, hindi mawala yung mga sidekick. Bibo ni naman. Gusto po kumutanaw sa Kambik Soto nga movie. Ayan, tapos na si Konsehal mo na yung favorite. Mura na nga movie nga di gyud siya katulog. Ano siya na ang ganang? Ang katong kang Unstoppable. Unstoppable? Kang bossy. Nakita na siya? Yes. Mutanaw sa ko, mutanaw sa ko. Pero grabe to ang katong kang Uy, pero in fairness sa tungkuan ba yung mga effects? In fairness, improving. Wow. Nana? Ang effects ni Vice Ganda, sa iyang katong manikin nga mga in fairness. Indot. Medyo ano nagita? Medyo... Level up. Upgrade na. Dagay mga movies. Siyempre, naiuban ba yung mga seryoso, nindot na mga movies, Brad? Tama. Medyo reklamo lang kay naiuban wala sa ubang sinihan. Nga lagi dito, no? Brother, business. Sa bagay. Negosyo man na. Kartahay, day gapon. Pagtanan ni mo, gwapong ko anta. Siyempre, ang mga family na, yung mga anak, lulog-lola. Dito, gid sa Ang mga paborito na, it's either kung Vice Ganda, Tito Vic and Joey. O, Tarito, magidaghan. For example, mag-uping ka ko sa kasinihan. Makita man nimo ang iyang strength, di ba? Kaya kung nagligilinyahan, pwede naman kumuingon nga dungagan nato na, di ba? Tama. Kung ana sini, tanaw, medyo di kayo, kay ang uban di ganag serious. Gwapo ginong story na uga. Labi na sa ato mga bright, mamagin na tong ganahan, yun True. lugar. Mo cute. Kita ka na ng mga walay ka kwenta-kwenta. Pero nangatawa gyapon Pero ta. gikan. Kaya nanan. Ilinyahan pa. Yung mga young professional. Kani mga professional taraw. Oo. Pakuan taraw bangas. Dapat mangyani gid mga mga tawa gyapon mo nang kuano. Kanang mga ingana nga klase nga mo. Pawala na ako sa gusto ko mutanaw. No. Pawala sa stress lang ba kanang pa, di ba? Sabay lang. Sa seryoso sa imong kinabuhi may gala. Tanaw ka with your family, sa imong asawa, ana. Lain-lain na lang nimo ang katong Sana funny sa all. imong asawa, sa imong uyab lang din katong. Lagi na siya muna-una, brother. Salamat sa idea. Nindot man pawala sa stress. Yeah. So gusto ko mo tanawan Ito nga kaaga mulak pod nga itong ilang pag-remake sa Dugan na Miracle anak, of Sun. makahilak ko. Oh, emotion. Basi. Samo kay si Putput akong iyang gata na. Pagkuhan pa lang sa trailer siya. Hindi ko na di Tagalog, di ko kasabot. Ay, sa siya. Samo ka eh. Problema ko akong eldest, ganang kay ni Vice. Ay. Okay. Baganaan siya ning kuan si the more the merrier. Pumatan na sa kuan ning The Unstoppable. Try. Nalingaw ba si Konsehal? Yes. Tama ba? Oh. Agad katulog. Siyempre, legendary, brother. Kaya, sumutan na ako, ana. Ato na ko, Ato na tata. Magwano ta. Atin sa Tagalom na eh. Ingalingal lang. Again, ha, mga mapaboto, ingat-ingat. Ingat. Kato mga promo. Lukso-lukso mo, ha. Puro mugo. We're polka dots. Polka dots. Yan. Kaong nagagkikoy. Balit Ano mga kong muli polka kinamaligyan dots. dagan polka dots? Kasi kay pangitaon. Ito na ibaligya polka dots sa daghan. Naman, kuhan ma-offer sila. Ma-offer sila bangag, puncher. Imba. Ay, So, mura to. Moratol. Mahal kayo ang prutas karon. So, dito mo pamalit sa kanang na yung mga fruit stand na mga kilit-kilit. pwede naman daw gulay. Lagi bod, no? Basta kailingin lang. Basta lingin lang daw. Huwag makaon. Basta importante 12. 12. 12 fruits 13 on man it. daw. Medyo lata, mas ano, nindot. 13 daw. At the day? Kaya Uy, para... mas hilaw man din na, Brad, no? Kaya dapat daw mulong ladim na mahurot dapat na ng gabi una. Oh, Kailangan mo dugay pa naman na yung uban hilaw-hilaw pag yun na may gala. Para sa kalabangsan. whole January, Yan. na mabilin. Sarap. 13 ha. Putas ron. Sumora to. Moratol. Sige, bye. Bye, So na everybody. po si Joe Romantico, ang chick boy. Very good boy. Always remember that love is the best medicine. But if symptoms persist, Consult consult your your doctor.